Aron makahupay sa inyong problema o matawag tang sa inyong kalay, paminawan niyo kining tulaman. Saksak sinagol ni Mr. J. Matag adlong Domingo, alas 5 sabon hangtod sa alas 6 sa gabi. Ito nga, nag-iba baga sala. Patoy, makapatay kong tusi na kamaganaw. Si Maria. Hindi mo sila ito pamatay. Ang akong babatay, Patoy. Katong mutuog Ginoo, may akong kipamatay. Hindi ko mutuog Ginoo. Ikaw, Patay, mutuog ka Ginoo. Mutuog ka ba, Ginoo? Ikaw mutuog. Saksak sinagol ni Mr. J. Hello. How are you? Fine, thank you. Kumusta mong tanan? Ato bagasok tigtigmayan sa kabisan og Mindanao, Gutob, Sababot, Sibya, Lanog, sa DYHP, Aramen, Cebu. Kumusta ato bagasok tigtigmayan sa kabisan og Mindanao, sa ato mga viewers karon sa Facebook, kay live taron sa Facebook live taron. Kumusta atong tanan kamong tanan ang naminaw garon sa tong maminaw og sa naminaw? Kumusta mong tanan atong mga diehard nga mga listeners sa Kabisan og Mindanao? Kumusta mong tanan? Manginaot ko anamo ka sa kapiskay, kamayag, kamalipay, kasadya ni mga taknaa samtang nagpaminaw sa matanang tulumanon drama dinhi sa DYHP RMN Cebu kay nakatatak na yan. Sa gitna na yan. Ang number 1, 612 sa dial sa inyo baga radio. Manang 612 sa gitna na yan. Ang ano, Jekyo? Yung number 1, nasa gitna. Still number 1. Kumusta mong tanan? Onya, today is Sunday. Happy blessed Sunday to each and everyone. English na gamay. Kaya mapano siya itong English. Kaya mamislingan nga foreigner rito sa mo, ah. How are you? You know? I know, we know nga. Today, Sunday, hindi tamli mo sa ampo, no? Simba. Kay Domingo, unya, murag, second Sunday na malabi, 11. Second Sunday, kay 4 man ang first Sunday, unya 11, second Sunday. Yung first Friday, 2. Second Friday, you know? Friday 9, first Friday 2, second Friday 9, third 16, and 15 is Mr. Manuel Doe. Kining 15 og 30 og 5 og 20 mao ni ang birthday ni Mr. Manuel Doe. Og mao sab ning adlaw ni Mr. Maningil. Gyapoy kalutsan kay malipay ta kay birthday ni Mr. Manuel do nya. Birthday mo gyapon ni Mr. Maningil. Kwetstra. Naiglipay na gol. Mao gini ang live sa mga taong kabos, di ba? Mga pobre. Mga mao magining live nato. Buhi ram ta sa utang. Dagdaga nag-uta mga kortahan, kita nga pobre, utang natin, utang ginagmera, pero mga kortahan, dagko sila sila utang, pero kaya na nila, kaya nagkam sila kwarta. Kita mga pobre, kaya mukat. Welcome sa itong tulumanon! Sak sinagol! Mr. Ranger. Atong mga viewers dyan sa FB, hello, how are you? Kumusta mo diya, ha? Okay ba mo sa oray diya? Nagatutok ba ba ko 24 oras? Bitaw, nagtanaw mo sa FB Live na karon? Nagtanaw mo kayo, kumusta mong tanan? Kato nagtanaw, guwapa o guwapo? Kato wa magtanaw? Never mind. So, kumusta mo ka na atong mga OFW nga nag-tune in garon, nagtanaw garon sa itong FB Live, kumusta sa itong live streaming, kumusta mong tanan diya? Manginaot ka namos ka piskay o kasadya o kamalipayon diya sa section ka magitrabuhan o sa inyong gipuyan garon diya sa gawa sa nasod. Kumusta mo tanan diya, ha? Okay ba mo sa right? Alright ba mo sa okay? Kung okay mo sa right? Okay so, kung alright mo sa okay? Okay tanan.
Doon ay nag-comment siya rin. Si Elpidio Miga Sismondo Jr. Maapel Miska. Gwapo, Dres Danman, oh. Okay, so right. Atong text line sa inyo mag-greetings, public service announcement. Pili nyo makatext mo sa bagong DRHP text line 0995-561-6568 from the red corner. Of the red corner, red 120 pounds from the California. Ay, kay basketball NBA may kuar gol bahin namron kay 3-1 ako no pero hukman din sa Warriors no ay. Pero manong ubang masugarol no pisag basketball halas pistaan ay mao gini mga sugarol gitag pagi nga makapusta makakuan ba di ba? Basketball wala pistaan ay hala pa. Okay. Ako kaya po niyo alagas kaya Mr. J. Josephus JQ Girohang Tota alas 6 karong hapon din sa Tulabanon. Sak sinagot. Mr. J. Doon naman nagtext sa itong text line nga. Ay, gwapo, GQ, I miss you, Ramon o your ex. Ramon, your ex. You si Ramon. I miss you. Si Ramon your ex, I love you. Si Ramon, laki? Oy! Si Ramon kuno siya. Ay, GQ, I miss you. Si Ramon Ramon, kisa Ramon? Ramon Stelia? Ramona tali ni Ramona. Awa mo ko episode ng Ramon ex ko na ako nakadakong binugga ni. Sige lang, binuang ka lang binuang sakit na kayo binugga Ato mga batos, doon check, di check mag, how are you? Zili! Gani malipayon gani nga akong amigang Koka kay hala taga gabi adlaw uwan. Hala Koka, kumusta? Nagkamalipayon gid kayo ning akong amigong Koka kay siguan. Migong Ags, kani akong migong Ags sila ka pildes to tras masyaw. Salamat kayo. Blaite naman, Blake. Yan ako magbinawa nga ning duwag kay musoda ba rin magpinakay ming tuluan Bayda mo sila ito gadrama po rin sa Lubampa matabag po rin sa Tulabanon human lamang sa unang hutong sa mga bulawanong pahinumdum. Alas 5:17 na sa kahaponon din sa itong Tulabanon. Sak sinago! Nag-text rin nga, Jekyo, nga nang imo man ang kono ni Montingo ikatapos nga, yeah. Aron dili may lang, yeah. Eh naman yung nag-text to miyaging semana o to miyaging mga Domingo nga, Jekyo, pagdrama sa guno og horror ka nangungo ba? Mali na nga. RMN Production Center. Wadon yung sigilanon. Gagabukal ang tubig sa kaya. Manang sinulat ni Fred Sibilita. Ganang dili na ang mga kaliwat parto. Di tayo yung kaliwat barag-barag man to ila. Bayda, sa ito mga text nanog, sa ito FB Live, ubay-ubay daghan na nag-comments diri, o ubay-ubay daghan na sa diri ang nag-text sa ito text line, bosa, karata dato na sila basa, dato sa dawa, atagan pagdagan ito drama portion, dini sa ito tulumanon nga, duha na katuig, huwag yapon matapos.
Saksak sinagul ni Mr. J. Production Center. Mato niyo lang sugilanon nga puno sa pagtulunan. Itungog ng bahay sa akong kinabuhi, Miriam. Ngayon kong magawang doon sa akong kamatayon. Di kong ako, I love you. Sakit ka na ako, James, please. Leave me alone. Si Daddy ang kong babag sa atong relasyon, please. Dili. Gugma kinagdilig ka ni kasulag. Huli lalaki! Mag-aas mo ba na sa bugdok layas? Ang akong kasi pagdumot sa banyo, wasang tunig kayo na! Sakit ka na ako, Dudugaton. Sa laban ako ni Miriam mag-mami sa usa to sa gugma kinagdilig kasulag. Duha ka mga binuat, magapag-antos, mga kasakit, apan sa karing itagaan o gasa sa kaitasan. Gugma o kasilag, gikan sa nahuna o giminasyon ni Fred Monte. Og dinhi sa laing anib sa itong sugilanong ginuguluhan, gugmaw kasilag. Nabot na si James sa pinayanan siyang apuhan o siyang inahangas si Milda. Nabalag kang litaw, kaya murag libalik ang sakit siyang inahangas si Milda. Samtang si Don nagato, doon ay plano nga matugyan sa opisina ni James. Gaya sa taong kung impostor ba kinuganak ba kini siyang kumpanyero o kumpanyera. Magkakasama, aniya ang laing anib sa itong sugilanon nga naguluhan. Gugma o kasilag. Pero lakong pagtuog, dili ni anak sa mga mondragon si James. Sukan na sukan o kadungog sa akong kumpanyero o sa akong kumpanyera nga doon ni anak. Sa akong ibawaan baog, ang akong kupatre. Namugda sa akong luna o nipatak sa akong ganduman. Nga-imposto kini si James. Kinaglagot ko. Naglagot ko, ipaninglan ko sa utang almost 20 million pesos. Kung pasakaan mo kong kaso, di ko may mutang. Mangita kong pagi. Mangita kong pagi nga ako may baong kung si kinsa ning tawara. Ginukta ko mga akong apo si James. Nagdunay laom king gunahon na ang akong apo. Doolo na ako ba? Kung usan yung gunahon na niya, iba sila unsa na siya. Magdali ka akong doolo ng akong apo. Apo, James. Ikaw din alo. Isa ba tamo di mo iho? Sa gol man kay kaniya, murag laom kay imong gunahon na. Unsa man na? Nabalaka kulo. Sa may balak mo? Si Mama Milda. Unsa? Unsa man di ay siya? Nagkamatikot ko, Lolo. Namurag ni balik ang sakit ni Mama Milda, Lolo. Unsa? Nagkamatikot dahil siya. Ako'y bahala na iho. Ayaw kabayakan, ako. Ako'y mo tamang siya akong anak kong simang ilahan. Kimuro mo kalita sa kilak, Lolo. Pero, Lolo, tugani ko. Unsang inungdan sa kasakitan sa akong inahan. Kinsang ako kamahalo. Kinsa? Sige lang. Ako kahibaw. Ako masahay kong kinsa. Pero doon ako nahibaw ang gaman na lang. Kaya kung mahibaw agay kong kinsa ng tawana. Siya hinungdan nga nung naingon ni akong anak. Igna ko, Lolo. Kung may bawaan yung kung kinsa ako kabahal. Kay paningyon ko na ako sa tanan. Naloy ko sa akong inalo. Naloy ko ni Mama Imelda. Ikaw ba naloy sa akong anak? Naloy sa akong simugdahan kay ako isang anak, James. Huwag siya magtinabangal kang duha. Ngamulian o maayo sa sakit ang iyong inahan. Salamat, Lo. Salamat.
May bawag ka ni James kung kisang iyang abahan. Isulti ka ni Lolo Antoy. Mga kasama, ayaw say pa ang laing nabi sa itong sugilanon nga naguluhan. Gugma o kasilan. Gikan sa matagubos sa reaksyon ni Fred Monte. Bueno, alas 5:23 na sa kabulon. Mabalik atong tulabanon. Magkakasama human lamang sa laing hutong sa mga bulawan ng pahinumdom. May nabalik na sa nagtulabanon. Alas 5:29 na sa kabulon. Dito sa itong katulabanon. Saksak ako! Mr. J. Unsa man ang probinsyano. Di ko mo sukotan ng probinsya na inang kailangan kita ngayon at kailanman. Pilo Pascual. Sa atong text line, Papa GQ, anong murag dugay man maabot si James sa balay siyang apuhan, murag usa naman nakabuhat niyang gilakaw, idol. Kuya wagod, mainin ni siya, naminaw kita ni siya. Kuya GQ, gwapo, naminaw minimo great ko sa akong mama Angging, Papa Nonoy, Imbing, Tia Mary, Tia Nisil, Tia Gina, Ninong Mael, Lola Wana, greetings coming from Wana. Kasamang G, kalinga, makatawa og malingaw, gyud ko imong tulumanon, great lang kun latiyo kin ni Canor Suelio, Travero og naasa barangay Kanduman, madawi si ikan sa yaga pagbagod nga gwapohon, wala si Dante Travero. Okay, laing gaan na mga ay, Kuya Jikyog, mag-greet lang ko akong Dio family in James Olivar, Jenry Art Miley from Rosdio. Kuya Jig, gwapo, namin greet ko sa akong Mama Angging Papanonoy, Tia Imbing, Tia Merinicelo, manani. Greet ko in og ay, gimangan, ay, gingking, lukluk, ul-ul, Dali sa itong Facebook Live, di mo kayo mabasa ko ba ito, basa nga nanay uban na nagkuhan, pero I don't know, basta ako lang kung lispin sa gamay ninyo nga, basta din ako mabasa ninyo mga kuhan rin kayo sa, dugay, maabot na traffic, madali dugay, maabot na mga kuhan ninyo, comments, no? Ano na, kadipili siya riyaning mag-comments na ba, mo kanta sa live, sa Facebook Live, kay usay dugay, kay maabot ang atong, comments diha, dugay maabot. Ato nagpakita agpagi, kaya ato butang nag-traffic enforcer. Bueno, alas 5:20, akong alas 5:32 na sa gahaponon, dinigyapon sa Bargoba, sa ito gatulamanon, Wala mo siya. Nalaguan nga, oo nga. Tunggaan ka, gatuwing ko ng FM DJ na, yes, you are the caller for 107.5. Yes, good afternoon. Yes, siya to. Sabi ka to ni mo. Ano saging, sir? Ano saging? Yes, ulit sa saging. Ako din pagkita daw siya ka-oras. Puso na ka-oras, pangit ang DJ. Ulit sa saging. Balik siya ko. Hello, sir. Yes, sir. Siya, oras ka, sir. Ulit sa saging, sir. Wa may kantang nga ulit sa saging, sir. Hi. Handoy. Wala lagi. Kanta ko sa palag, sir. Kalau bisa din di ay. Alah, sige ay. Bandung ini na. Ingon yung DJ. Sus, pastilan. Kalau bisa din di, sir. Mahal ba? Ada 1 tambag portion.
Una sa tanan, Mr. J. Sugo sa may pamatasan. Good afternoon nimo sa tanan nga naminaw. Happy blessed Sunday nimo o sa imong naminaw. Ako si Sandra. 30 anyos ang akong paniigon, Mr. J. Single parent ko, single mother ko. Tuod lagi sa budlang kaha. Tungo na mga ambuot lang mga tentasyon sa kinabuhi, Mr. J ba? Hindi na ito dalikayan, Mr. J, ng tentasyon sa kinabuhi. High school pa ko, doon ako yabuyab. Bunyada ako sa tamis kay nga pulong. Murag ikaw, ginaam tamis. Ha? Da ako diskarte, Mr. J, so sa karalaking why kuan, basta why kuan, Lagot ko. Silag ko niya, Mr. J. Pero karon, Mr. J, ako na isip na usa lang ka mapait o masakit nga damgo sa kong kinabuhi. Natun-an ako, Mr. J, og ako na unta, doon ako na leksyon na unta. Ako gidawat ang tanan og akong ginikanan gidawat ko nila. Nagpasalamat ko ng dako nga ila kong gidawat bisan nga disgrasya ko. Ako na experience ang ingon ani, Mr. J. Ambod lang ano mangyapon mupitik mangyapon itong kasing-kasing sa kalalaki, Mr. J. Babae man kataw ra matabay gugma. Bita, Mr. J, tiol bito na yung gisulti taro to may gugma. Pero Mr. J, actually 2 years anang akong anak. Ang trabaho ko sa mga company din sa Lapu-Lapu City. Yung ako itong agong sa nga akong gitrabuan, Mr. J, ba't taga-probinsya ko, taga-norte ko. 30 anyos na akong panigom, Mr. J, og doon ako isa kabuk anak. Single mother man ko. 2 years old na. Kaya mga 28 pa ko dito kung disgrasya. Pero karon natunan akong tanan ng tao, doon na akong dakoy experience sa bata na, ba't nahigugma gyapon ko, Mr. J. Kaya bato pa nimo, tawar ko ito mahigugma. Na magtintasyon sa gabi na anak palibot sa itong kiliran, tubangan, likod, o sa asalipitan. Mahiligon ko og disco, Mr. J. Sa video kay Musudsod ko mga diskuhan kay, basta mangingon aning diskarsyada na tao sa ba, murag mga, kung na ka ma-wild ka sa kalibutan. Usa kagabi ana, Mr. J, kuyog ko sa akong duha ka maigagaw. Nandisko mi sa mga diskuhan sa Mandawi, Mr. J. Kaya ba ka lang kung saan ang diskuhan sa Mandawi sa highway sino? Niyaging buwan, Mr. J, nisod mi sa akong igagaw. Doon sa among gilingkuran nga lamisa, o sa among ginuman nga lamisa sa among gilingkuran. Doon ay grupo sab sa mga lalaki, tulos sila kabuk, Mr. J. Na kami ato tulos sab kabuk, magpartner, Mr. J ba? Tuod man, nalingaw mi sa akong duwa ka mga igagaw. Doon ay usak lalaki nga nagsigitan aw nako. Gwapo ba, Mr. Murag ikaw? Kagwapo na parang siya. Ako rin, kasama na palikiro eh. Dito, Mr. J, nagsisag tutok na ako. Og ni smile siya. Smile ko gamay. Pag smile niya, mikidlat siya. Mikidlat siya ko gamay. Ni barog sa Mr. J, may barog sa ko. Ni doon sa Mr. J, nagpaabot na lang ko. Ni doon sa nako, Mr. J, og akong gilaila. Nagiksikhan pa siya nako. Siya si Ronel, 26 anyos sa iyang panuigon. Nagalaila mi, dinagaanay mi og mga numero sa numero sa cellphone, Mr. J. Nagkuyog nag-uban-uban mi, nagsaysayaw mi, partner magsayaw. I like him very much, Mr. J. I like him. Ganahan ko ni Ronel, si Pat, si Ao, baro-bado, medyo may pagkabastos. Pero ganahan ko sa laking ingonan nga si Pat.
Si Aw ba, Mr. J, pras mo? Nalipay ko, Mr. Nalingaw ko sa isayaw ni Ronel. Antod nga, di padayag sa siyang gibato o siyang gibatsyag na ako, Mr. J. Andat na ita, kanal nga gabi, Mr. J. Bago pa may nagkaila, iyan akong giingnan nga, love at first sight. Kano siya? I don't believe him, Mr. J, but I know. May bawa na ito sa lalaki, Mr. J, nga mo kay mo kirkirig, manamor, ragmanog, nga birig-birig ba? Uli ba na ito, tiwaso ng say-say, Mr. J. Isa naman si Fred sa sibilita siyang kamot, mubalik ko niya tatataw dyan sa luga pang pagbasa sa itong tambag portion. Mubalik ito lamang, makasama, humalamang nini. Bueno, alas kung 11 minutos, di pa mag-alasa sa sayog kagabi o din sa ito gatulabanon. Gaman na tag-oras mo kasama, dinato na ni makwantaling swat ni Sandra. Nagsuot mo gini sa Sandra. Ay, walang ka magsuot, Sandra. Kaya dato ni tiwaso ng gamay kay gamay ng tag-oras. Atong ni marayos ng taling iyang suot ni Sandra. Atong tampag na kay Bas Malori. Sila naminaw na to. Okay, balik tayo sa tambag porsyon, mga kasama. Alam sa itong anang drama-drama nito. Hostis na bita ito drama. Ito ay ito ni Palapuro, basta hostis drama kaya, giingon ra ba tulunong ka Muslim? Pila ra maingon na. Ito na ito, ang himoon sa mga pulisya sa Barili, basta Muslim gani na, paglitso mo kilid ng balaya. Okay, may umay lang, humut mamoy. Paglitso mo ito kaya rin, hadlock man sila, pagkaroon, huy, kumut mo sa baboy, awa, na-surrender rin na. Okay, pero dili tala kung tulo ka Muslim sana, pero amot dagan mo kung Muslim das Barili. Di sana ba aton ni i-confirm nato kung Muslim bagay kung Muslim gani akong awhag sa tong kapulisan das Barili nga paglitson mo. Kay kami mga on ni Presibilita. Ato balikan itong gatong porsyon para kasama. Okay na to, Mr. J. Okay na. Ato na, Sandra. Balik ka sa imong swat, Sandra. Dito, Mr. J. Balik ko sa akong swat, Mr. J, ha? O, lagi. Nagpares kami ni Ronel sa kadiskuhan. Sikat na yung kadiskuhan, Mr. J, sa Mandawi. Dito, nagkaila og iya kong, dito ganan og iya kong diskarte din sa Mr. J. Diskarte, dali araw sa J. Hat kayo. Murag si Rex Fernandez, hat kayo. Nagpares, Mr. J, og iya kong diskartehan. Actually, wausa ko ni sugot sa iyang awag nga gingon siya nga, love at first sight ko no, kay ako diskartehan ako, Mr. J. Atik-atik naman na, Mr. J. Gabal. Gingon sila nga, love at first sight. Atik-atik naman, Mr. J. Wasa ko ni sugot siyang gihad nga gugmadri ka na ako, Mr. J. Ako sang gipanid-ano, ako sang gibsibaran kung tinod bang iyang gugmadri ka na ako. Nilabay o sa kasemana, Mr. J, nagtiksa naming duha. Nakita mi sa ka dapit lang kaming duha. Hindi kami nangaon. Pag lisod may video kiyan. Huwag mi manood sa mabog ng dapit ay. Siya na ko kibaron ko kung saan ang ilay buhato sa mga lalaki. Tuod man, nagtiksa na mi, kaya na may number sa susa. Seryoso gyud si Ronel sa akong pagpanguyab. Pagpanguyab niya kanako. Iabot og sa kasemana, nangamusta siya og tuod man naluoy ko niya. Tanaw na ako, serious ka si Ronel kanako. Ako siyang gisugot, Mr. J, perting lipayan ni Ronel. Akong gisugot og ko niyang gihad nga kung mudi kanako. Sige, fights.
Pero sa kadlaw na Mr. J, malipayon kay may duwa sa mong relasyon. Gani, usak kagabi ana Mr. J, tungod kay dako nakubagsalig ni Ronel. Ako nang gihatag ang akong pagkababae, Mr. J. Nakuha gyud ang akong pagkababae ni Ronel, Mr. J. Kung ilan og duha ka buwan na among relasyon, malipayon kay ko. Malipayon ko sa mga bukton o kamot ni Ronel, Mr. J. Man nga na akong nakabot na ang langit o ang kalipay, Mr. J. Pero sakit nga pala doon, Mr. J, nga sa kalipay, doon na di kasakit. Sa kasakit, doon na di kalipay. Humana ang kalipay nga akong natagamtaman, Mr. J, ug niabot ang kasakit sa akong kinabuhi. Nakadugong istorya ang daghang babae si Ronel, Mr. J. Pero gibaliwala na ako ang tanan. Tungod, I trust him. Trust him! Wagi ko muto, Mr. J, sa mga istorya nga chicks boy ko nagpalikiro si Ronel. Margliwat na Mr. J. Tuod man, Mr. J. Mauna to. Akong gihatag akong pag-ubay kaniya tuod dako ang akong pagsalig ni Ronel. Wa ko mituo sa mga istorya nga dunay daghang babae og chicks boy si Ronel. Pero sa kadlaw na Mr. J, ay dunto kong ituyo banis panahon. Nakita na ko si Ronel nga dunay kuyog nga babae, mas gwapa pa na ako, Mr. J. Batanon pa sa gusto yung mga hindi kapit. Human na to, Mr. J. Gitik si Ronel ka na ko, namanlaag ni. Pero agad ko ni-reply, bisag gamay, bisag usab, Mr. J, kinaglagot ko. Kinakita sa kong duwag kabaga mata, nga dunay ko nga babae, si Ronel nga gwapang batanon, Mr. J. Mutawag si Ronel sa akong cellphone, di ko mutubag. Gani doon na siya text nga, naunsa man kuno ko. Unsa ko nitabo na ako nga di kuno ko mo reply o mutubag siyang tawag. Huwag ko ni-reply, Mr. J. Nilanat og pangusa ka simana, wala ni buto, wala ni tungang akong binuwan nga. Mr. J, Mr. J. Wala ko tungang ako, Mr. J, Mr. J. Pero hangtod sa hangtod, Mr. J, sige kaya pong text Ronel o nangamusta ka na ako. Apandigig ko mutubag og ni-reply sa mga text. Ganing yung text na ako, Mr. J, nga naunsa na ko kung sa natabo ka na ako, Mr. J. Pero dili na ako, Mr. J, kaya nakita na ako, gisakitan ko. Kaduhi gayon ko napakya sa gugma, Mr. J. Parang dili na. No. Natext na ako, Mr. J, nga sa tanan ko nga yung mga uyab, siya ko nako gusto na ako, nakagusto siya na ako. O kung saan ako yung sala, Mr. J. Yung tambagi ko, Mr. J, sa ako ang ibuhaton. Ako ba sa ka-replyan o ako sa palutaron kung iya ba ito, iya busa ba? Kaya naghang maestra ako na doon, Mr. J, nga palikiro, chicks po siya. Kung nakita na ako doon na sa kuyo, gusto ko babae, Mr. J. Okay, wala yung oras magkasama sa Gatulabanon. Unya kasalamat kayo ni Geneva Danda dito sa Barili, labot sa Houses Drama, usa ka katabang babae, ngagingong gisamsamaran, unya gitandog bagyo ng iyang pribadong bahay siyang lawas. Ako kasamang Josephos, JQ Galor, salamat, og may gabi kanatong tanan.